Isa ka ba nga manginumay og kape mga choy? Kani nga video para ni sa imuha. What's up mga choy? This is Goody TV. Mag-prepare ta og cold coffee mga choy og kanang baso ako ading gibutangan og ice cube. Giubanan nato og vanilla ice cream og kung nagtan-aw ka ani nga video mga choy palihog na lang kog comment kung taga-asa ka og by the way naghimo pug ko og double shot espresso. Comment lang mga choy para mahibala nato kung asa ka nga dapit nga nagtan-aw ani nga video og pagkahuman ako himo og kape mga choy ato na lang ibuhos ang double shot espresso kauban ang ice cube ug kauban ang vanilla ice cream ug mao na siya ang itsura mga choy. Kung prefer nimo moinom og sa gula nato og fresh milk pwede ka magdagdag og fresh milk sa atong kape. Inana ang lasa ug ang pagkahuman sa paghimo sa atong kape pagkanamit gid mga choy.